Welcome back to my channel. So, karong adlaw natay buhaton nga haul. So, kani siya nga haul kay very special haul kay ni siya kay ngano. Dili siya haul murag ako gusto ipakita ninyo nga importante pud ako kay kani siya nga video para na siya sa akong amiga nga mag-birthday karong November 20. So, November 20 pa, no? Excited kay ta. Pero, sige lang, gamaan na to siya o video. So, kanin siya nga video is ipakita na ko kung unsa akong mga napalit para sa akong amiga. So, ayaw mo pag-expect na kani siya mga mamahalin kay in town ko, purita pa in town ko. So, stay tuned and please continue mo tanaw sa vlog. Shop nga naigi-sale nga barato na lang kaayo. So, di ko katuo kay mahal na siya sa Amigo, sa Novo, sa Prince. So, pag-click na ko sa picture, nakahinumdum ko sa kong amiga na hilig mo collect og pitaka. So, without further ado, nga akong gi-add to cart is this pitaka. This is the pitaka. It's a very nice pitaka. Charot, naka-English. That kaya siya nga pitaka. So, in here, mabutangan nimo og cards, din hipod cards, and kani picture nimo, graduation picture, picture sa imong uyab, or picture sa imong dogs. Pwede siya sa unsa. So, mabutangan ko nimo siya kwarta. Kwarta. Ang nakaapan lang niya, guys, kay wala siya ibutanganan og sinsilyo. So, di ba, ang importante sa Pinoy, mabutangan siya sinsilyo kay manilog betag sinsilyo. So, kanina siya, napalit na ako. I don't remember the price, pero ibutangan ako siya dire or dire ba? I-insert na ako ang price sa kada link. So, mauna siya ang first. So, gipalit na ako na siya sa duha ka color. I mean, gray and light pink. So, comment mo guys sa assignment anin nilang duha kay fun. By the way, i-leave po na ko ang link sa tindahan here or there. So, i-leave na ko ang link sa tindahan or i-screenshot na ko ang name sa seller na kuan dili mo disappoint nimo. So, kanina siya nga seller, by the way, kay trusted din ako. Charot, trusted. Kaduha pa ko niya order, pero trusted na. Pero, sa akong kaduha nga order, wala pa ko let down ni seller. So, highly recommended siya na ako. Specifically, there sa mga tao sa sindangan na nagsugod na og online shopping. So, next item. Oh, by the way, guys, akong amiga, daghan na kay siyang pitaka. But, ganahan man ko sa pitaka kay brato siya. So, naka-decide ko nga palit na lang siya kong pitaka. And gaplin ako self kay brato naman siya. Kasi mo nga nag-twinning niya, sadya lang yung parehas lang siya gusto. Item guys is kani siya nga ballpen. Muna siya akong ganahan nga ballpen kay bukod sa cute heart shape. Kuan ba siya? Mula siya sign pen, no? So, kami din sa akong amiga, ganahan mi mag-collect og ballpen, especially if ang ballpen ay 0.5. So, wala ko sure og 0.5 pa na siya, pero kay balo ko nga gamay siyang agi kay gitry na ni siya nako. So, kanina siya kay tag cheese from 15 to nahimo siyang cheese. So, wala na ako gipatumpik-tumpik pa. Akong gipalit. Siya kay kabalo ko nga ganahan akong amiga o ballpen. So, akong gipalit kay 6 ka buok, duha ka pink, duha ka sky blue or blue, o duha na siya ka green. So, pangitaunon pa ang isa, marag na siya sa akong drawer. So, yes, ako siyang gipalit ang ballpen kay balo ko nga malipay ito siya. Wala siya choice, kundi malipay siya sa akong regalo niya. So, ballpen nga tag cheese, dili naghapon ako ibutang para mas makita ninyo kung unsa ang description. So, ari na ta sa last item.
akong gift para sa akong pinanggang amiga is this Arios. Di na ako siya tangtangon sa packaging. Ang tangtangon na lang nato. Kuha niyo siya. Napurma siya og crown. Duha ni siya ka klase guys, crown or bow. So akong gipili kay crown. Mao na siya. What's that? Focus. Di siya focus ko kabalo. But mao na siya porma. And if you put that in your ears, di na siya ningana ha. Wala na akong gitarong pero mao na siya. Okay. Aside sa pitaka, ang ganahan pud i-collect. Di siya mo-focus kay. Ang ganahan pud i-collect sa akong amiga is sa Arios. So, ballpen, bag, pitaka. Oh, no. Ballpen, pitaka, and Arios kay top 3 na ganahan siya i-collect. So, maon siya tanan akong regalo para sa akong amiga, and please like and subscribe if you like this